Hi guys, welcome back sa ating channel. So ngayon, kaya naan mo na akong isuon, ako na lang pong binisayon. Ako yung among itudlo ninyo di ay ang kabayan sa usaang pagbunal, una amang may bunal, asa mga puntarya nga angay ninyong igon. So ang akong ipa-suggest ninyo is, ang inyong pilion katong mga bukog-bukog. So mga joint sa lawas sa tao. So ang first, so akong example na akong isuon. So kung magpunteriya magani ka, kani ang imong bunal, kung ari ka sa ulo, dili ka dapita. Ulo. Bukog man eh. Ang ikaduha, dili ka dire. Umok man eh. Dire ka. Siko. Kung yung ikatulo, kani. Ayaw dire. Ayaw. Dire. Ang ikaupat, kung ari mo kita stiil, ayaw dire sa samplubot. Kay mura na kagibunalan ana sa imong gidikanan. Katong sa una nga panahon karon di naman ni pwede. So dire ka, mubunal mo ka dire nga joint. Ang last, dire. Kani. Mao ni ang pinaka-epektibo sa pagbunal kung bunal ang imong gamiton. So ang pagbunal ani niya, ana, pagbalos nimo sa pikas, Ako mo bangko be. okay, sa atin na naman ko ha. So ang unang bunal dire. Pak. Kanya ikaduha, balikas pikas, di kani nga side. Sa pikas. Check asa mo, Ah. basta ko. Ikatulo, dire nakasubos. Dire. Hinaya pod. Oh, dire tuhod. Inigbalisan nimo sa pikas. Pak. Mao na to kung itudlo dire sa tiil, dire. Mao na yung pinakamaayong nga solusyon kung magamit ka og bunal. Dili ingon nga bunal kay bunal na ka. Pag bunal kay bunal lang ka na ana bunal. Mao na to siya. Kay kung bukog mo gud ang maigo, mga bukog, kuyaw kaayo na siya. Mao na siya nga sa sagad nga modula, mao gini puntarya. Mga bukog yun. So guys, thanks for watching. Salamat kayo sa pagtanaw. Wanna play? See you in our next vlog. Wanna play lagi? Na-play na eh. Bye guys. God bless us always. God bless you. Bisa. God bless your family. Bisa. Exercise pa. Oh, mao na siya guys ang usap po sa exercise. Oh. Marto. Okay, bye guys. See you in our next vlog. Bye. Thank you. Thank you.